Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagari, agyang ka iya mapamagusay tanong na mabababu ay wasiat. Sagyang ka iya masa tanong na kailangan na di tanong di ka pamang tumaan na mga ginawa tanong. Ayaw manariya pagkawasiat kumano siya, agyang ka iya ginawa niya. Agyang ka iya pagusay tanong na giyesu pembetuan sa kawasa. Antari mga tawa kawasa. Naman. Miya kadagadagal ang mga tao ayad na kabay ayan ng beluya kawasa. So mga padagang na di sila ni mana benar-benar degang langun dena suuniran sagyang kotoa kapakalabayran ansira na kawasa. Lagi dia na so mga impeliado na igira na kepikiran na bako kawasa sagyang kaya galabakakan. O di na anto na asa nagalabag so mga datu. Nanaid na kabayaran na makwairan nagyang kutwa kakawasaan. Upama ko pakisiyan siya katano. Wanto na ititu-titu kakawasa. Kagi sukun sumano siya tigo mga ulama na daabaw na pakapano. Minsampan udi na apiyapan na kiyamili kaniya na miyakuan niya nagyang kutwa kakawasaan nun sang kaya dunia. Taman sa di mabaloy aaya kawasa nagyang kutua puso yan. Yan nga na napakaisa. Wanto na mga tao sira ni kawasa na aya pakasumbagan tano na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hagi sa kaniyan ipkuan sa gyang kutua mapi advice mapi atumas iku mga ginawa tano. Kagi sunabi na tero na ontol nagu pure nagu kamapian agyang kaiya mga umat yan na mga Muslim. Miya kaysa na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam natiyaluan niyan su isa ko mga sahaba niya na su Abu Dhar. Tiga na hay Abu Dhar. Atara anna kathratul mali huwa lagina. Haya tigyan Abu Dhar na baya ilayang ka. Sagyang ko tuwa kakuwasan na so kada kali pirak, kada kali tamok. Pakaiso ito nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dako pakay mambu apaman na ipkiisitan ito kumaginawa to. Nanto na bisititu kakawasa. Bakailangan na malakay pirak. Bakailangan na malakay tamok. Langon upite po tamukan sa giyang gaya dunia na ad narakaw. Madagalakay walay, madagalakay tarak. O di na anto nasan. Pakaiso na nagirakwan na pakititik si ikong mga pamikirantan. Masya Allah. Napagariya. Pamamakinagaang kaagyang kaayak, yaw sayaw no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalu-kalu na pakabulong ito sa agyang koto ang mga pakaisa ang matatagos iko mga pamikiran tano. Tigo nabitan wa Muhammad innamal ghina ghinal qalb wal faqru faqrul qalb. Ayat tigo nabitan wa Muhammad titu akakawasa nakawasa na sa puso. Giya nga iya puso ang matatagos iko mga ginawa tanwa sa kamas. Ang guta ami tatapi ko mga ginawa tanwa na giipaman na titu akakawasa. Naguruntan noron tegu agyang koto akakawasa. Na ayamambu at tigyan akapopubri na pobri agyang koto puso manusia. Nasaan na bas ginamsidar pa iyan. Tigo nabitan wa Muhammad man kana al-ghina fi qalbihi fala yadurruhu ma laqiya min ad-dunya. Sa tao aya mabaloy kawasana sa puso iyan. Nadad na bon makabinasa. Kubetadian sang kaya dunia. Api anto na ipkisugaton sang kaya dunia na diunuto paka rarad kagi paman na kawas agyang kutua puso iyan. Sapma na tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sukapubri na si matagu ko puso iyan fala yughnihi ma akthara lahu min ad-dunya na apya pene kala tamuk iyan tamuk kekuanian kesukatian sang kaya dunia na diunuto pakataruto da pakataruto pun kagi aya miskin nagyang kuta puso iyan ginan marayaganan betad. Ami akada-kada kalap kilay tanong. Paman na pobre, ugain na ayakawa sa supuso yan, napipiya ginawa niya. Langon awida akalap kisugatun, napkasulbiyan, nakagikawas agyang kuto puso yan.
Miya kadagadagal pamanat, tigitan wa kawas sa manusia, ugay na pobre agyang kutuwa puso yan. Nadad na bone pagka tarutop sa agyang kutuwa paman, nakabay aginawan yan. Kagi ay miskin agyang kutuwa puso yan. Mga pagariya, panganitan si iku Allah subhanahu wa ta'ala, makaugupaya si iku mga tao, tumuon yan agyang kutuwa kabaluin yan na kawasa. Na ayat titu kawasa, manusia, na so kakawasaan yan, na si iku puso yan. Ayap man na titu pobre, nagyang kutuwa tao, aya pobre nagyang kutuwa puso yan. Mga pagariya, panganitan si iku Allah, asabutan tanwaya, nagusto mga tao, tumuon niya nagyang kutuwa kakawasa, ibgirun wallahu subhanahu wa ta'ala, ay mamakalabagan wagilang. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.